Mình sẽ lại anh sẽ lại thẳng thái body hot nhưng bạn lại khai tung thái. Hey everyone, welcome back to my channel. How are you all? Kuluka jotuna kaya sa pungpung ang tabida kaya may kido ang libagoy ang tabo paro takoy may shunggoy machanay to may sumay kay ang parang kay manchano to kay happy ang dami shunggo. Unang night plan, let's go. Magtabo ekta fish hangdo. Ne ani ekta fish. Ekta chu. Ang saisung sa thai mama chaya pho. Guys, ang alit kado mong kade abad loy. Tabo ber kai ka. Ang saisung sa nai mama chaya pho. Hang sak. Tabung lai phanong rudok le phanong ru goi mosor uli sanai phanong noi kutugoi pai khai ang banabai ibanabai pias no ro khlai nai. Guys, amai misuning gaman jawo. I love cooking. Bunti kutuk kanai rano. Oh, kutuk kabale. Tabung lai banabai pias no ro khlai nai. Bekin ara chara khaira nai. Tabung lai ber khai ka imong khachini bani ni phanok. Ang tabo gamja shongtok imno mosorogoi oloi chani hinai. Oloi pakha ne mosor kajat le phanong bai ni phusa sai ne ga. Oh my god. Mojah hơi chứ. Very nice. So guys, ang tabong may jay bay kapile, may misoka, jay may kinani, tapos may jay bay kapile. Ni ano basta ba ngayon kaje may kikaje habang ko kay may masoka. Ila to ka kito. Ila to ka to ang to fresh ngalo, fresh umi bay kai, makakami si bay, bay malay tay. Tabula ekto fresh kong kapile, makami simsim sujar ang bay kai. Bay kai, lay sticky sakay pulita, harap kisarakan. No, kainok judo mama bay ang misis no video kayo. Ano ang misis na no, but orang mati mo tanjak pili study ko. Bawal study kalayo, exam to ang bawal to ba samni masyo chino pakai at no funang life ne. Do sa chung video kayo ang mama funang kayo. Hai. Hai ba. Ya, kono mas hakos. Mama. Mama ni pasal ekto kalap ekto wait sa ang mama no ekto kokya siya unti mo ba kay piye kalayo na ko ang gono sa sanggana ko sa mga ka bakaw pay kasi sanggana sa dama hinay mo na ko kasi sanggana mami salai ang sala lai thang thái body hot nang ba kay tung thái ang kay tong na yun birang materoy chana lai na tango ini ko hanjo matango birang materoy hanjo kaya samaya mani ne matia Tapi makanya 하나야 그런 거 이제 같이 아니 많이 또 그런 이제 거기야 kai kala Malam yang kau TV naik kau naik kau bilang mati hanjo matango dalam malam Này ăn bảo cao chứ nu à cái gì sao mà hình này 이제 ăn bisa bakal posto lama kale bakal doko lama kale Saya à cái gì sao mà bakal kawan mama lah si TV sih naik dong taibo mau cak dong taibo yes Ada kami di dong saya ya boleh very good à cái gì tung đi mà đó nó à cái ơi tình chung chính ta cái ta tung tiền cái tình chung chính ta cái nó làm Lại cả số cô quay chung chung mình cũng đỡ Lại khắp cô người 어, 나 사실 야, 라지도, 라지가 딱 사실이에요. Một cái trong mấy số thì là ngay
도망칠래 커플은 수다다. Afni chanu do mama na imna si sang sudo ang chupor chala lai thang lai na ba khai tung thai mama lai aro bini bakhani ko ko ba saka phale je future ni lai saka phale thank you mama ani question ni answer ni thank you welcome to the ba Mama, ang masih itong zanay. Masih tadi istin ko itong zanay ko. Kaysa ko kaya ro, nangabay ang sitong tayo sito. Ang tabog lai lebo lakso janay. Ano ka masurong sa imong kalebo. Tantang ka na. একটা চুই সিতুঙ্গ অমপরিয় বিয়াগৈ থানো হিনয় আং তাবক অমুনো লাকসুখাই কাপেলে মাই জাগব বাইরে একটো আখল তাই অমনি বাগৈ Santai. Emilia. Kok ano na bono? Kasi binibawang pratika? Si ara kay siya tang butong muli. Rupa. Rupa ba pratika? Busa siya mani. Rupa ka na buka o buto mani do. Pratika lo do. Bok tabok tang lalay do. Bok bo mama bay paksa. Mayroong bay atalani tang do ekta jaga ko. Ara pay di daw. Ara pay. Sino nung pay jak? Gundi. So guys, adi mo matapos dinis lang taka obuwang bay paksa. To ang video ni iro tong sinay. Hambay, jimit-jimit ko na tapos makuha ang video ni bago. May po for next video tayo. Bye!